Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud ta mga higala dili atong tulumanon sa kahanginan si on a Catechesis on Air og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Miyerkules, no, pit sa size na kini manghigala sa bulan sa Agosto tuig 2025. Abino manghigala, no, karong adlaw gi sa ulog nato manghigala ang kapistahan sa pagkausab sa panagway, no, sa ato ang Ginoo kanang gitawag nato sa English og transfiguration. No, no. Onya ang atong saint of the day karon, of course, si San Agapito, no? Agapito, morning 7, no? Morning 7. Actually, mga komedya na may galaw, Saint Agapitos, no? Nya San Agapito. So alang sa atong mga bata nga kanang matawo karong adlaw, pwede ninyong nganlan og kuan Pete, no? Pete, no? Agapito. Agapit, no? Agi. Ayan, no? lisod po pagkithatag og mga higala, no? Lisod pagkatag og angga, no? Kaya kon Agapito AG. AG. Agapito AG, no? Angga, no? Asa naman si Dodong AG? Dodong AG, no? Si Agapito. Pero mga higala ato dahil nga tibayaon og may mudto sa mga atong talahurong obispo, Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata, o gingaman usab ang ato ang mga Father Ramaata, of course ang ato ang atong talahurong obispo, Bishop Polito B. Cortez, ang atong mga lay ministers, ang atong mga MBG, ang atong mga kuan, ang ato ang head sa Commission on Basic Ecclesial Communities, no, si Father Mark Vilos, no, si Father Mark Vilos, no. Salamat kay Padre Hanga imog yun nga ikaw si Father Mark man mo ay amo nga kuan kanang gitawag og main celebrant sa misa alang sa Vicarial Fiesta nato diri sa St. Thomas the Apostle, St. Thomas the Apostle Vicariate, no. By the way, ang St. Thomas the Apostle Vicariate gilangkuban kini sa 5 ka mga parokya, no, ang Kwasay Parish sa Tambo, ang dito sa Himalalod, Tayasan, Ayungon, Bindoy, no, 5 tanan, no. So nagbalampuson pud mga higala kaloos Ginoo nya pasalamat pud mi sa taga Bindoy kay abi-abi gid mi, no. Grabe ang pagkaon mga higala, no. Grabe 7 ka lechon, ilaliman kag 7 ka lechon kada parokya mga higala gitagsahan gyud og lechon, no. Di matabang taga Bindoy mga higala, no. Pinanguluhon di po gani nagkaistorya pud mi ni kuan kanang Mayor Habagat, no, Mayor Habagat, no. Kay kini si Mayor Habagat mga higala kaluoy Ginoo taga Manhoyod man pud siya kaliwat, kuan siya kanang taga Kandabong, no, taga Kandabong unya. Doon na po'y konsehal gyapon taga Manhoyod si konsehal Billy, no, si konsehal Billy, no. Muna nga kakahap itong sa pagkakuan pagka piyesta na mo, nakahimamat sa din taon ni Mayor Habagat mga manhuyod nun, no, nga naabot sa mga halayong dapit, no, sa tungod sa panginabuhi. Dala, no, may muto na again ha. Salamat kayo taga Bindoy ha. So salamat yung kayo nga inyo gud mingi abi-abi, no, tagsa gyud lechon unya kanang uuban pang mga pagkaon maayo kay kinaya gyud mga higala ang atong mga igsoong mga Bindoyanons, no, mga Bindoyanos pinguluhan ni Mayor Habagat o inga manusab ni Father Father Nestor Rimata. Hala, no? Hala, arita mga higala sa ato ang Saint of the Day. Binos ako na ginaingon mga higala nga atong Saint of the Day karon walay lain kung dili si San Agapito. Companion ni siya kanunay, no, ni companion of Pope Sixtus II. O sa kini siya kadikon nya nahimong martir together with Pope Sixtus and other martyrs. They were slain in front of so many people. To kaluwi, no. Kini siya ikuluyog di siya ni Pope Sixtus II niya
ubay-ubay ni sila nga they were martyred in front of so many people. Inaana di sa una mga higala, no? Ang mga sumusunod ni Kristo, pamatyon po atubangan sa mga tao. Yan, no? So mana, no? So karong adlaw atong gihinumduman ng higala ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Sixto II. Ala, ta may higala si BCP News. Agosto 6, padayon karon si BCP, padayon karon ang pagpangandam sa Diocese of Ipil sa pag-abot sa ilahang talahurong obispo, no, si Bishop Glenn Corsiga. Gikatakda mahigala si Bishop Glenn Corsiga nga i-install isip obispo sa Diocese of Ipil karong pitsa 14 na ining bulana. Lakip na usab ang mga contingent gikan diri sa Dumaguete Diocese, no, nga pangulo pinanguluhan usab sa itong talahurong obispo Bishop Julito B. Cortez, no, nga manganto pud sila pitsa 13 pa manganto na sila dito. Ako di ko kakuyog mga higala tungod sa kadagas mga trabaho nga nakabinbin. Balita mga higala gikan sa Vatican atol sa Jubilee of Youth nga gisaulog dito sa Roma, gi-anunsyo sa talahurong Santo Papa Pope Leo XIV ang pitsa ug lugar nga himuan sa World Youth Day sunod tuig, no, 2020 andi pa unya sa 2027. Now adto kini ipahigayon sa Seoul, Korea, Agosto 3 hangtod sa 8 tuig 2027. Malipayon kini nga gidawat sa mga Katoliko dito sa Korea, sa Seoul, South Korea. Maugkad to mahigala mga balitang simbahano ni ining kabuntuhon o ako lang gihapon ang inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abino ano na ta mahigala sa ato ang mga catechism. Unang-una, ang catechism na to karong adlaw kabahin kini sa kining kwan kabahin sa ato ang sa gisaulugan karong adlaw, no, kini bang kwan kining transfiguration, no, transfiguration. Bueno, mo man ato ang kwan karong adlaw kapistahan ato pong hisgutan gamay, no, kining pagkausog kaganina nagmisa ko sa ako ang mga sakop diri. Ako pong gipasabot mga higala nga ang pagkausab ni Kristo agi og paglig-on, no, sa pagtuo sa mga apostoles kay hapit na baya niya himuon ang iyang ang iyahang kamatayon dito sa cross. So there is a tendency nga ang iyahang mga sakop human nga ilahang na nasaksihan ang kamatayon sa ilang magtutudlo, murag mo backslide ba, murag mo biya ba sa mga pagtuo sa ilahang agalon. So muna nga gipakita gyud ang gloryo, ang glory sa atong Ginoong Jesucristo. Inubanan usab sa kining gitawag natong pagpamatuod niini sa dihang mitungha ang duha ka mga dagkong propeta, no, sila si Moises ug si propeta Elias, ug nga manusab ang atong langitong amahan mitingog, no, mengot matud pa niya kini siyang pidalangga kong anak, pamati kamo kaniya, no. So munay mga pagtulunan mga higala nga gitudlo sa ato ang kapistahan karong adlaw. Namana, no? Naunya matud palagi ang kabahin pod sa challenge, no, kada gyud pagpakita sa atong Ginoong Jesucristo sa iyahang mga milagro, do na gunay challenge on how we will adapt the teachings in our daily lives. So sa to pa ato di nga tan-awon ang matag kaayuhan nga atong madawat, whether good or bad. Mga kaayuhan, no, mga panghitabo sa atong kinabuhi, whether good or bad, nga kabubuto gyud sa Ginoo aron sa paglig-on sa atong pagtuo. Dunay usahay mga grasya nga madawat paglig-on sa atong pagtuo. Usahay dunay mga kalisdanan nga madawat paglig-on gyapon sa atong pagtuo. In other words, everything that had happened to our lives is supposed to be a path, no, kadalan paingon sa paglig-on sa atong pagtuo, whether good or bad. Okay, klaro? Muna siya gitawag og transfiguration. Okay. Okay, saint of the day na to, San kay okay na to, si San Agapito. So ari na ta mahigala sa atuang catechism, no? Catechism.
Abi no ari nata sa pangutana padre kinibang purgatorio daghan mang laing relihiyon nga dili mo tuo ani. Unsaon man na atong buhaton aron yun ato silang mapasabot. Abi no dili na kinahanglan ato gud silang pungson og pasabot. Ato lang kanang gitawag nato og ato lang gatod palagi ato lang i-explain amo gyapon no atong i-explain kung unsay atong mga basihan nga kita kining naagud tay kanabang gitawag nato og purgatorio alang kanato no kay matud palagi unang-una ang Ginoo usa gyud ka matud pa usa ka makiangayon nga kuan usa ka makiangayon nga maghuhukom no ang atong Ginoong Hesukristo sa ato pa kay ato gong tan-aw ni mahigala kining atong kalag igmamatay ta ba do na gina siya paggadulngan. It could be malangit, it could be maimperno no kung ang atong gipuy-an ining kalibutan na lunlun kamaayo no ado na kuan gitawag nato og puruhan nga malangita kung lunlun bagid ba dili ka magpasipalag pulong sa imong isig kaingon dili ka mamalikas dili ka mamakak dili ka manapaw dili ka musukol sa imong ginikanan maglikay ka nga makapasakit sa imong isig kaingon dili ka makapatay dili ka makasaksig bakak dako kayog puruhan nga malangit ka. Pero kung ang imuhang kinabuhi kana bang gastado ba sa ato pa na grabihang daghan kay mansa no mansado kay ba mansado o ano no so unsa may pasabot nawo kana bang musukol kas ginikanan no dili ka mahadlok mo patay dili ka mahadlok mangawat nagali na nakapangawat na gani gyud ka dili ka mahadlok manapaw gani nakapanapaw naman gyud gani ka dili ka mahadlok manaot gali libakir man gani ka kanang imong kinabuhi nga gipuy-an nga ingon ni ana nga dako kayong supak sa kaubuton sa Dios munay muhatod kanimo paingon sa impierno. Pero pangutana kung tunga-tunga ang imuhang kuan gipuy-an nga kinabuhi tunga-tunga ba manggihatagon pero mamuyboy ana no matinahuron pero bakakon ngani ana matinagdanon pero bay pa kana bitong mabudhion inana no kanang naay pero ba asa man paingon imong kalag una nga isip usa ka simbahan kita mismo nag-formulate yun taog usa ka matud palagi kanang pagtulunan kabahin ni ana no unsa man ang pagtulun ana kining kabahin sa unsa man pagtulun ana kining kabahin sa purgatorio o purgatorio ba nga pagtulunan kay ngano man mo man lagi ang kuan mo manay mao manay paagi nga masulbad ang problema no masulbad ang problema no kay kung kanang kada bang maglibog man ta no maglibog man tag asa paingon ng atong kalag ini kay ngano man manggihatagon pero mamuyboy man pod nguna no matinahuro kanang matinagdanon pero mabudhion man pod kanang gitawag nato manggihatagon pero kawatan man pod no sao man nato ana so man nga kita sa simbahan tungod lagi sa gihatag nga katungod sa atong Ginoong Hesukristo sa mga apostoles mi formulate kita og usa ka pagtulunan kining pagtulunan kabahin sa purgatorio no kay matud palagi sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 18 kung unsay inyong itugot dinhi sa yuta itugot usab didto sa langit kung unsay idili dinhi sa yuta idili usab didto sa langit. In other words ang simbahan ang simbahan nga gitukod ni Kristo diya sa mga apostoles nga mao ang katolikong simbahan adunay katungod sa pagformulate og balaod muna sa Mateo kapitulo 18 kapitulo 18 no bersikulo 18 kapitulo Mateo kapitulo 18 bersikulo 18 kung unsa inyong itugot dinhi sa yuta
itugot usab didto sa langit. Ana no? So muna siya nga aduna natay katungod. No, aduna natay katungod sa pagdili ug sa pag kining gitawag natog pagtugot. Ana, muna ha. Naunya ingon na niya na. Muna nga moingon ang mga laing relihiyon, wala man sa Biblia, wala lagi. Kita naman lang nag-formulate ni ana, pero ang Katolikong simbahan aduna may formulate kanang katungod sa pag-formulate og mga balaod. Ana no, nya ato nang lalison ay na lamang no. Kung sa may mawala ninyo nga inyo man gyud lalison. Ana no. Mulang akong hangyoon ra pod ang mga laing relihiyon nga ayo lamang no. Ayaw pug ingon nga sayop ng inyo ha kay do na ba giingon nga sa Lucas kapitulo 6 bersikulo 37 ayaw paghukom aron dili ka hukman. Kay mao man ay gi-formulate nga balaod sa apostoles sa mga Katolikong simbahan. Sagdi lamang, ayaw raghukmi. Kaya doon na ba giingon nga sa Lucas Kapitulo 6, versikulo 37, ayaw kamo paghukom. Naunya, kining kabahin sa kuan, sa kining pagtulun-ana, hangtod karon ato gininggit. Hangtod karon ato gini siyang gitawag nato gipuy-an. No nga naman, tungod kay sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa dagat Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15 nagkanayon man kini, stand firm to the traditions that were taught either that were taught either by word of mouth or by letter. So man stand firm, barugin ninyo ang mga pagtulunan o tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi ba sa pulong o sa sulat. Ana sa to pa mo man ay atong naandan sa muna na mga laing relihiyon ato lang yun ayo lagi lamang niya mag ayo og dili man mumutuo ni ana ay lamang pug sa inyong kaugalingon pagtuo kay ngano man mao man ay amuag yung gibarugan so padayon lamang may ana no pero amo lang hangyo ninyo nga dili lang po ta maghukman ay no kay matud palagi sa Lucas kapitulo 16 bersikulo 37 ayaw kamo paghukom aron dili kamo hukman. Og unsay inyo, mura inyo na. Kung unsay amo ni, no? Nya ang Ginoo ra mao mohukom ana kung eksakto ba mi o dili. So in line with that, kining purgatorio muni ang lugar nga diin adto didto hinluan ang usa ka kalag. No, hinluan ba kanang ug sa ato pa na adto ka didto patagmon, no? Adto ka didto patagmon sa imuhang mga sala. Na anong pag-abot nga mo tagam na ka no nabago na ang imong kinabuhi pwede na kang makasulod dito niya sa gingharian sa langit. Yung sa may atong ikatabang mga higala unsa may atong ikatabang sa atong mga igsuon nga tuwa pa sa purgatorio ug sa atong mga pagampo muna nga aduna tay gigahin gyud nga mga pagampo nga para ra gyud ana duha na kadlaw kanang November dili usar na kaadlaw dayon kanang para sa mga kalag nga tuwa pa sa purgatorio kanang November 2 no kay mao man ang panahon na nga magpamisa ta magdovina ta ingon na para sa mga kalag nga tuwa pa sa purgatorio pero alang na adtong tuwa na sa langit doon na pud tay misa para ana no kining November 1 nga All Saints Day. Okay, klaro? So muna ha, so kana mga laing relihiyon, okay ra, dili mo mutuuan na kay dapat mo inyong gituuhan asang dira no. Kini mao man ni among naandan. Kay kung mo lagi gisulti ni San Pablo nga to, barugin ninyo ang mga pagtulon-an nga among gitudlo kaninyo sukad pa sa una, pinaagi ba sa pulong o sa sulat. O niya, matud palagi dili lamang ta maghukmanay ani no kay maghukom-hukom ta kinsa magutang mo hukom. Abi ka nagsige tagbasa og Biblia may katungod na ta paghukom ayaw no bisan pag nagsige kag basa og Biblia ayaw gyud og ingon nga pwede na kang muhukom kay ang adunay katungod sa paghukom mao ra gyud si Kristo kay ingnan ba ta sa Lucas kapitulo 16 bersikulo 37 ayaw kamo paghukom aron dili kamo pagahukman. Klaro? Wala gimutang diri paghukom kamo kay nagsige mo basa og Biblia. Ay wa bay mabasa ana no. So alang na adtong nagsigig baka og Biblia nga swito na mo nahalapang hukom na mo. Ayaw ana no. Kami ako Katoliko di gyud ko mohukom kanang inyohang
kanang inyong mga paagi sa pagampo inyo na wala may problema na kay inyo man na it's between you and your God. Okay, klaro? Bino dinhi na lang una takutom ha. Salamat kayo sa inyong pagpakig-uban ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios ug kagahong tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.